adlaw kanatong tanan. So for today's vlog, mag-video ko sa ako ang pagkaon karon bayot. So nag-slice ko diri og cabbage kay akong lutuon karon noodles mga bayot. Akong tan lutuon tong sang adlaw then kita pulan makubutang og tubig. Ini tubig ba? So akong sagulan nig sa ako ang cabbage ug ang ako ang carrots ug broccoli. So ato ni siyang panitan nga tuang carrots and ato ang sliceon kay mao ni atong ipang hampol sa ato ang mahiwagang recipe karon mga bayot. So slice lang nato na siyang pinahiwi-hiwi din ha. Dayon ato na siyang ibutang sa plato mga bayot kay ato sa ning isit aside kay mag-slice pud din sa ato ang broccoli ning Karina pero akong gikuhaan kay ako po mukaon kay maningkamot pong inahan og kaon ay kan sound na lang maniwang niya usa ka kumagko ni tabeb. Dayon ako po na siyang isagol din sa ako ang inisles nga carrots then mag-slice ta din sa atuang onion kay mao ni atong lamas. So mao ni ako ang noodles nga akong tang lutoon ato sang adlaw. So wa man naluto karon ako lutoon. So nagpainit ko kalha dre butangan lang nato naggamayng butter. Dayon atong ilunod ang atuang onion rato ilamas anay kay isla ganahan sa baho sa garlic. So ato nang ilunod ang atuang carrots ug ato ang broccoli. So ato ra nang i-mix din ha then butangan nato og usa ka tasang gamay nga tubig then isulod nato ang ato ang cabbage. Dayon paghuman ato ra na siyang ukay-ukayon din ha. Dayon ato na nang takluban og makaryot para pud maluto-luto ang ang cabbage ug atong broccoli ba. Dayon human atong ilunod ang ato ang mahiwagang noodles lagi kay mao ni ato ang isagol. Para dili ra kaayo puol ang tawon ang noodles mo nang akong gibutangan og broccoli og cabbage ug kanang carrots then ato nang ilunod ang bitsin sa tuang noodles then butangan nato gamayng tubig para maluto ang noodles. Unya nakahinamdom ko sa una ba sa kanhing eskwela pa ko kada bitong usa ka noodles among tabangan og kaon nya amo pag ipamahaw pa niadto pa ni hapon. Pero okay ra kayo ay kay naka-survive man nakahuman man. So that's it. Thank you for watching. See you next video. Bye-bye. Them